Sam, mingawa ron oy. Imbis walay klase ba? Mao jud mi. Unya wala po jud ay mga kwarta no. Gani Sam, mapatong nay klase. Ngaw pa kayo. Napadud ay baon. Mao jud mi. Natay kwarta kay hatagan man tag balon. Unya karon wala tay kwarta. Unya mingaw po jud kay karon. Gani Sam, unsa may tirada karon? Nindot ani mi mangita tag kwarta. Asa man puta mangita og kwarta Sam? Diskarte ta mi mangita tag trabaho. Bitaw Sam para magkakwarta pud ta. Uy, naram na mong gawa dali. Unsa to kung nadungog? Mangita mong trabaho? Dili man gani mo masugo sa balay. Alangan wala man may kwarta bi. Gusto mo magkakwarta? Sige, tagaan ta mong trabaho. Unsa man pud nga trabaho? Dali ra. Dito ta sa lote na ako'y pagbasan sa inyo ha. Aw hagbas sa mo day tra. Meanwhile, Mao na ni among hagbasan. Oh, mo ni akong lote. Mo ni akong pagbasan. Asa man pud dapit kadagan ba ani? Dito ta sa unahan. Dito akong pagbasan sa inyo ha. Sige tara. O dire, mo ni inyong pagbasan sa laplig dalan kay bagnot na kayo. Aw sige gamay ra man di ay. O sige, pwede na niyo sugdan. Unya, unsa man among gamiton tagagbas? Kana lang. Kaya wa ko'y dalang panghagbas. Pero na ko'y dalang gunting dire. Kanilang inyong gamiton. Na, kamatay pagbason mi unya gunting gamiton. Sos, sige reklamo. Gusto mga mo kwarta. Gusto. Sige, sugod na. Puli-puli ra mo ning gunting. a few moments later. Kanusta pa mata mahuman ani? Kamera lagi kay gagbasonan pero gunting pa'y gamito. Oh shit! Kasula, trami ulit ta. Bahala ng kwarta diha. O, asaman mo? Anong nanguli man mo? Asa gyapon? Ikaw ray hagbas kun kay bahala na imong kwarta diha.